Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Good day, istoryang kahadlukan listeners ug sa mga nagsubay sa horror stories nga Bisaya. Ako di ay si Lemuel, usa ko katigpaminawan sa istoryang kahadlukan. Usa di ko ka housekeeping utility ug nagtrabaho ko sa usa ka ilado nga mall. Ug ako ma-assign sa cinema department. Ug diri na ako i-share sa inyoha ang akong na-experience nga makahadlok. Ang akong trabaho kay tiglimpyo sulod sa cinema. Usa ko sa mga mulimpyo sulod sa cinema. Ug tungod sa kadako sa area, unya by schedule pod ang oras sa pagpasalida, pinaspasay gyud ang pagpanglimpyo. Kay aron walay hugaw nga makita sa mga musunod nga manulod ug aron dili pod may mareklamuhan. Naagi uban nga mananaaway sa cinema, kalat kaayo ug pasagad lang og labay sa ilang mga basura. Ug wala ko'y right nga moreklamo kay mao may nasudlan nako pod nga trabaho. Silhig ug dustpan ang ako ang kuyog matag adlaw sa trabaho. Mao ni akong permi makauban og gamit. Apan kining mga gamit nako, naapoy nahitabo sa kuha ng mga katingalahan. Naiusa ka higayon ana, nga murag giduwa-duwaan ko sulod sa sinihan. Ug wa ko kibalo, ug kinsa ang mobuhat sa kuha ni ana. Kay usahay, ang akong mga gamit nga dustpan ug silhig, mahibulong naman lang ko nga mabalhin man sa laing lugar, nga wala man unta nako dalha didto. Usahay pod, mahibulong na lang ko nga mapunta og balik kung asa nako gihipusan. Bisan gali gibutang ko kini sa suok nga dapit, na di kaayo makita og tawo. Mabalik man gihapon sa iyang hipusanan. Gibaliwala ko lang kadto, kay basin ako arpo tong mga kauban ang nagbuhat, ug basin nagtrip-trip sila nako. Kini laging bag-o pa ko sa trabaho nagsugod, ilig kay mang trip ning mga nag-una nato. Pero naiusa na sadto kahigayon ato, nga naghipos ko sa mga gamit nako. Ug dala nako ang cart. Kinaama mi cart nga gamiton nga gibutangan sa mga chemicals nga para limpyo. Trolley cart di ang tawag ana. Gaduot ko ato sa cart sa may hallway ug kay mingaw man ang sinima atong tayma. Wala kaayo gipasiga na suga sa hallway dapit. Ug kay gipawong naman sadto sa engineering atong tayma. Kay padung naman pud mag-closing. Ang cart nga akong gidala ato, akong gitambay kadali, kay naawon ta ko'y balikon sa CR nga gilimpyuhan ako sa may sinima, kay nakalimtan na kog dala ang yawi sa pantry namo. Dihang palakaw na ko, nahibong ko nga naay mitingog ug ako ang nakita nga ang cart kalit lang kini nga milarga o iyaha ug murag naagi gatuklod ni ini nga tawo. Gikulbaan ko sa akong nakita. Dako na kong kakurat nga mi posisyon kini pa atubang ug mi paingon kini nako. Marog akong balhibo, niya namugnaw, murag giduwa-duwaan jud ko atong orasa. Kalit lang milarga kini paingon nako, nga paspas kaayo. Milamba kinig kusog ug hinungdan sa akong pagkatumba dito sa may salug. Mikalit og ito mga akong pananaw ato ug pagkapawong sa akong pananaw, nakakita ako og usa ka senaryo. Naay tawo nga gasigi og duot gamit ang cart ug giduot kini niya sa usa ka tawo nga nakahigda pod sa salug. Hangtod nga nabunog ug nagkadugo kini. Akong nakita na nagbanaw kini sa iyang kaugalingong dugo. Ug pertig yung daghana. Migawas kini sa iyang lawas, labi na sa iyang ulo ug naong. Wa kaayo to nako maklaro ang mga naong nila, kay hanapan ang ilahang mga dagway. Ug mao to akong nakita, ug kalit lang nga nakamata ko, nga gialalayan ako sa ako ang mga kauban. Naabdan daw ko nila nga nagkulap sa salug sa hallway. Gipangutana pa ko ato nila ug naunsa daw ko nga natumba man daw ko duol sa cart. Wala gyud sila masayod ug naunsa ko ato. Walaan lang kumustorya sa akong nakita ug sa katong pagkapawong sa akong pananaw. Giadto na lang ko nila sa klinik aron i-check ko sa nurse kay nabunog man ko. Gipalabay ko lang tong hitabo kay basin bunga ra to sa akong mga imahinasyon. Nakapangutana ko nganong ang cart may nakita nako nga gigamit pagduot sa atong tawo. Unsay naa sa cart? Kinsa pud to sila? Human atong hitabo hinay-hinay na kong gikalimtan ra to ug maingon na lang ko na nakuyapan ko ato.
Kay mao ra gihapon, ug mustorya ko, wala man say mutuon ako. Ug usa pa sad, dili angay magstorya-storya og hadlok-hadlok sa trabahoan. Kay maoy hinoy hinungdan nga di magtarong og perform sa trabaho kay gahadlok-hadlok. Isa ka buwan ang milabay ato, diri na ko nakasuway og grabe nga makahadlok nga nahitabo nako. Dihang oras ato sa among pagpanglimpyo, ug gamay ra kaayo ang mitanaw atong time slot sa sinema anang adlaw. Maiha para ang naka-occupy sa cinema seats ato. Ug dali ra makita sa ibabaw kung tan-awon kung pila sila. Maong nakaana ko, nga gamay ra gyud ang limpyohanan ato. Sa dihang nang limpyo na kog sugod ato, didto ko nagsugod sa may ubos, kay mostly naaman nga to ang nananaw ganiha. Nakabantay ko sa may taas nga dapit sa cinema seats, nga naay duha pa ka man nag-uyab ng galingkod, bisan human naman unta ang gipasalida. Nakabantay ko nga man nag-uyab gyud to, kay taas man og buhok ang usa, ug maaninag nako gamay ang ilang mga porma sa layo. Medyo ngit-ngit ang adto na nga dapit, kay naas-taas naman sila. Ug misinyas ko ato sa pagpanaog na kay human naman ang gipasalida. Apan wala kini maminaw ug manumbaling sa ako. Ako silang gitawag pagbalik ug nangayo ko og excuse sa ilaha. Ug midako ang akong tingog na gyud ato. Sa luyo nga bahin sa ilang gilingkuran, nakita pud nako nga naapoy usa ka tawo nga itom ug murar kini og anino. Nikunot akong agtang kay ganihar akong tinawag unya wala gid sila mamati. Ako gyud giklaro akong mata ato ug kung unsa ang nakita nako ngadto. Tulo na sila kabuok. Nakahinumdum ko nga dihang dapita unta. Wala man untay maglingkod diha kay mostly adto sa center man dapit ang nananaw ganiha. Galibog yun ko ug nakapangutana ko nga gaunsa ang tulungan to sa ibabaw nga dapit. Ang sunod nga eksenang nahitabo, gitan-aw na ko tong usa ka tawo nga naa sa may likod nga naa kini gibunot ug sa ako ang tan-aw murag kutsilyo kini. Ay hait miyud kaayo og porma. Di na ko maklaro ang iyahang dagway, pero klaro kaayo ang kutsilyo nga iyang gidaladala. Nakuyawan ko sa sunod niyang gibuhat. Dihang ang usa sa gatapad sa may atubangan niya, which is kadtong manag-uyab, kalit kini niyang giduol ug giduslak ang usa niini. Nakasinggit ko sa akong nakita ug tungod ato, misaka kog dali-dali sa itaas dito sa may hagdanan aron adtuon unta sila. Ay basi na nga unsa na sila adto. Dihang akong gisaka sila, mikalit og siga ang ilahang mga mata nga pula kaayo. Sinungdan nga nakaatras ko sa ako ang pagsaka. Tan-aw nako, giduwa-duwaan na sad ko ato. Wala ko kasabot nganong naay kahibulungan nga nasinati nako ani nga sinema. Ug nganong sa kadaghan, ako may giduwa-duwaan. Mao to ang last nako nga nakita sa ilaha nga nagsiga ang ilahang mata. Nga kulor puwa kini. Nakita nako ang katong giduslak, midagan kini paingon sa usa ka exit sa may sinema ug dayon paingon kini ngadto sa may hallway nga hastang paspasang nakadagan. Pero sa akong tan-aw, itom gihapon to siya. Ang kadtong nagdalag kutsilyo, paspas kaayo siyang ninaog sa hagdanan ug nakayawan na kay ko kay nagpaduong siya diri nako. Nang limbawt ang akong balhibo sa akong mga nakita. Ug dali-dali kong minaog sa hagdanan. Bisan di kaayo to hayag, may kanaog ko nga walay tanaw-tanaw sa hagdanan kay gisundan ko atong nagdalag kutsilyo. Sa akong pagdali-dali og kanaog, nahagbong hinuon ko sa hagdanan ug maayod na akong pagkaligid paingon sa ubos. Nga hinungdan sa akong pagkakuyap na pod. Nakamata na lang ko nga gipikpik ang ako ang naong sa akong kauban ug nangutana na sad siya og naunsa daw ko. Nakita nako na nagsiga ang sulod sa sinihan na ato tungod sa nahitabo sa ako ug giingnan nako akong kauban nga naa ako'y nakita nga tulo ka tawo ganiha diha sa ibabaw sa sinihan. Akong nakita ng usa nga gadala kini og kutsilyo ug gidunggab niya ang usa niini. Ug paminaw nako, nakita man ko atong nagdala og kutsilyo, maong gigukod po ko og apil. Gikataw-an ra ko sa akong mga kauban tungod sa akong gisulti. Ug gidayungan na pud ko nila paingon sa klinik kay aron tambalan ko sa akong bunog na pud sa lawas. Dihang gidala na ko nila og ilalayan. Nakita na ko didto sa may hallway kung asa pud ko last na kuyapan. Ibalik sa akong pananaw ang senaryo atong kabahin sa cart
nga ay naghigda ug naghigda sa iyong kaugalingon nga dugo nga puno kaayo sa bunog ang iyang lawas. Pero atong orasa nakita nako sa dapit na pud nga naa na sad sila ngadto. Akong nakita nga ang lalaki nga nagduot sa cart ay kadtong lalaki nga nagdalag kutsilyo sulod sa sinihan. Miingon pa ko sa akong mga kauban nga, kita mo ng lalaki bay nga naghigda nga nagadugo ug naay lalaki nga nagsigi og duot sa cart. Milingi sila banda dito sa hallway nga akong gitudlo ug dako nilang kakurat sa ilahang nakita nga ang cart milihok inig iyaha nga walay tao dito nga gahawid. Gialsa na lang ko sa akong mga kauban tungod sa kahadlok sa ilahang nakita ug midali-dali mi og pagawas sa hallway ug perti gyud namong hadloka na ato. Sa akong tan-aw, di baka ato mao ang manag-uyab o kabit nga nasakpan nga gauban sulod sa sinihan. Basin mi balos ang kadtong gadalang kutsilyo. Galibog na gyud ko sa akong mga pangutana. Human ato nga insidente nga sunod-sunod na ko nga makuyapan. Gibalhin ko og assign area sa mall kay og sa sinema pa ko ibalik basin maunsa na sa diya daw ko anang HR na mo. Di man sila motuo nga na ako'y makit-an. Pero bisan unsaon ako og storya, di gihapon sila motuo nako kay wala daw sila makakita pud. Pila ka years to na akong giantos nga nagtrabaho ko ngadto ug sa kadugayan, mi-resign ra pud ko kay nakakita man ko og lain na sad nga oportunidad nga mas nindot didto sa lain. Dakong misteryo ang kadto nga sinema para nako. Wa pa gyud matubag ang akong mga pangutana o ganong naka-experience ko ato. Maong mipadala ko sa inyo istoryang kahadlukan para i-share pud nako ug para matubag pud nga ako ang mga pangutana. Naaghihapon sa ako ang hunahuna ug kinsa gyud to ang katong mga tawhana nga ipakita nako. Ug wa gyud ko kay balo kung ano ako ang ilang gipakitaan. Ug diri na lang kutob ang akong kaagi ug daghang salamat sa pagbasa. Unta ma-share pud ninyo sa uban ug more stories to come sa Istoryang Kahadlukan, Bisaya Horror Story Channel. Daghang salamat ug mag-amping kitang tanan.